kapag sa Ginoo nga nita nato, no, ngayon kita makatuon na usab kay mauman gud ni ang iyang mando nga ni kanato, no, ka kung makakwanta, no, sa malung sa Dios nga gisulti ni ini nga tuwa nga pagahisgutan nga tawo, no, ni ining taknaa sa kabuntagon mga igsuon nga naay dako kayong bilin ang Ginoo alang kaniya para mahimo nga magmauswagon sa kinabuhi, no. So atong andamon ang atong matag-usa ka mga kaugalingon karon dinhaa sa pagpamalandong sa pulong sa Dios, no, atong una-una, atong kasing-kasing, ug kung duna kamoy mga Biblia uban kaninyo, kung naga-take note mo, no, naanata mga igsuon sa libro sa Numeros chapter 27, no, naanata sa verse 12 hangtod sa 23, no, or dire rata na taman sa 23. So last time, no, ako lang may balikan kay naapil man siya sa chapter 27 ng hisguta katong wala na kadungog last time, no, naghisgot na mahitungod sa anak nga babae ni Zelophehad diin wala sila na apil sa bahin, no, tungod kay mga babae lagi sila, wala sila i-apil sa ihap. But thank God, mga igsoon, tungod kay gidungog sa Ginoo ang ilang mga pag-ampo, no, nga nahimugid sila nga nakabaton o bahin sa maong yuta nga mapanunod nila sa ilang kagikan tungod kay kagikan sila ni Jose, no, sila mao ang mga kaliwatan ni Manasses, mga igsoon. So diri na ta, no, so kini nga pagahisgutan nato karon medyo may pagka masusubo siya, no, kanang may pagka kanang kwan siya tungod kay ang ato ang dugay na kaayong gihisgutan, dugay na kaayong ato ang hikauban, no, sa ato ang pag-journey, sa ato ang paglatas paingon sa promised land, mga igsuon, nga si Moses nga maoy nag-lead sa ilaha padulong dito sa promised land, no, adunay dako nga announcement ang Ginoo na ay dako kaayo nga kanang kwan sa Ginoo maitungod sa iya nga kinabuhi, no. So ako ani nga pagabasahon igsuon dinhiya sa Numbers chapter 27 sa verse 12 mga igsuon hangtod sa 23. Nag-ingon siya dinhi, giingnan sa Ginoo si Moses, ha? Si Jose maoy mipuli ka Moses. Giingnan sa Ginoo si Moses tungas ni ining bukid sa Abarim og tanawa gikan didto ang yuta nga gihatag ko sa katawhan sa Israel, og tapos mo kini makita, mamatay ka sama sa imong igsuon nga si Aaron. Kay gisupak man ninyo ang akong mando dito sa kamingawan sa Sin, sa dihang nagkaguliang ang katawhan dito sa Meriba, wala nimo ilha ang akong balaang gahom dito sa ilang atubangan. No? So, diniya mga igsuon, no, ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong, no. So dinhi a gisultihan na sa Ginoo si Moses kung unsa ang mahitabo nga na kaniya. Balikan nato katong nahitabo dito sa kamingawan sa Sin, no, sa Kadesh Barnea mga igsuon diin ang mga tao dito tungod lagi kay walay tubig, no. Basic need man jud kay ning tubig, no, mga pagkaon, tubig ana. So dito na ang mga tao nagmulo na pod, no, nagsige na pod sila, Moses, no, mamatay mi dire, no, walay tubig ang amo, pati ang among mga kahayupan wala nay mainom. So mao to ang ilahang nga gikabalak-an. So tungod sa ato ang basahon mga igsuon, no, tungod sa kanang ni action na po si Moses ba o kanang bitong kanang kalagot, no, siguro sa to adagan kaayo magreklamo, no, puro reklamo puro na lang bagulbol, puro na lang kanang mga demand, no, ni abot sa punto igsuon sa kinabuhi ni Moses nga na
kuan ang iyahang temper ba, ang iyahang pasensya, iyang pailog, ni buto na gid siya igsuon. So, mo ni ang hinungdan, nagiingon sa dini, no, giingnan niya ang mga katauhan, nga samtang naadito sila sa kamingawan sa sin, ingon siya dini sa Numbers chapter 20, verse 10, ingon siya dini, og gitigom ni Moses og ni Aaron ang mga tao at ubangan sa bato og miingon siya kanila. No, kay ang instruction manggod sa Ginoo mga igsuon ni aning tungura, giingnan sa Ginoo si Moses, kuhaa ang imong sungkod nga anaa at ubangan sa sulanan sa kasabutan og tiguman ninyo ni Aaron ang mga tao. Then sultihi ka ng bato. No, niingon siya, sultihi ka ng bato nga anaa diha o kana muhatag og tubig alang sa mga tao, no? Ang instruction sa Ginoo igsuon, sultihi, pero unsa ang nahitabo diri sa verse 10? O gitigom ni Moses og ni Aaron ang mga tao at ubangan sa bato og miingon siya kanila, pamati kamo mga masupilon, hatagan baday kamog tubig gikan ni ining maong bato. Murag ka ng pinasuko, nasuko na jud kay siya ba nga murag ka ng kanang kwan ba kanang ihang giingna na mga tao nga kanang dili mahimo sa dili kuanon sa Ginoo ba ang ilahang angyo, no, tungod sa kalagot, no, ni Moses sa ilaha laging pagsigig bagulbol ug sigig mulo. Dinengon siya dinhi, unya giisa ni Moses ang ihang kamot ug gibunalan niya sa makaduha ang bato og mibulog gikan sa bato ang daghang tubig og nanginom ang mga tao og ang ilang mga kahayupan. No, so dito agipakita mga igsuon sa Ginoo kung unsa gyud siya ka faithful, no? So diniya sa verse 12 mga igsuon nagingon siya dinhi, kini nga punto nga gipasidan-an na sa Ginoo si Moses, no, gihistoryahan sa Ginoo si Moses, diri niingon ang Ginoo, apan gibadlong sa Ginoo si Moses ug si Aaron, kay wala man ako tuuhin ninyo aron balaanon ako sa mga tao sa Israel, dili kamo mauy mangulo sa mga tao ngadto sa yuta nga akong gihatag kanila. So grabe kayo siya kanang kan mga igsuon ba, no, kung atuaw naman jud nga nasaksihan, no, ang kung unsa ang kahago ni Moses, kung unsa ang iya ang mga nasinatian nga dili gyud basta-basta, no, sa iya pa lang nga paglead mga igsuon nga grabe ang iyahang pailob, grabe ang iyahang nga kanang kasing-kasing nga dito gyud masukod jud ba, no, nga ang iyahang nga kanang pagkuan sa mga tao sa pirmero pa jud gani sa yaha nga kanang pag-ingon pa sa Ginoo, pagtawag sa Ginoo sa yaha, is ibaliba jud siya, no, ni kuan jud siya nga dili siya, kay daghan kay siya gipasangil again kuno lagi nga siya, kay kuno dili lagi maminaw ang mga tao sa yaha, kinsa ra gud siya ngano nga kana siya mang gud ang kanang gipili sa Ginoo para mulid paingon dito sa Promised Land. So niining tungura mga igsuon ato ang nasaysay, no, sa pipila na ka mga higayon ang kaagi ni Moses ug kinilan jud, no, nga kini nga punto mga igsuon nga ni abot na sa iyaha nga kanang sukdulan sa iyahang pagkalagot na ba, no, nga maupoy hinungdan mga igsuon nga dili siya maoy makahimo, no, or dili siya mismo makaadto, igo ra in town siya mga igsuon nga nakasudong sa dapit nga pag-aadtoan sa mga Israelita mga igsuon, no, kay tungod ang gusto manggod sa Ginoo, ang tinguha sa Ginoo nga makit-an, no, balaanon siya, no, klaro kaayo dinhi ang giingon sa Ginoo mga igsuon nga ay gusto sa Dios, no, nga kanang mahimuon siya nga balaanon siya sa iyahang mga katauhan. Makita or gipakita na sa Ginoo mga igsuon kung unsa gayon siya kagamhanan, labi na katong dito panahon sila sa Egypt mga igsuon nga dito gipakita sa Ginoo nga ang mga daghan nga mga katalagman nga nahitabo sa mga Egyptohanon tungod sa ilahang pagbabag, sa ilahang paggawas, no, and then dito na po sa ilahang paglatas nga natunga ang dagat, no, naapay ka ng
clouds nga nag-uban sa ilaha mga igsoon para di sila mainitan. Hindi kagabi, inanapoy pillars of fire. Grabe ang pag-uban sa Ginoo. Grabe ang milagro. Grabe ang kanang mga ang pagpakita sa gahom sa Ginoo mga igsoon. So, nga nung gipakita sa Ginoo ang iyang gahom aron nga ang iyang mga katauhan mutuo sa iyaha ug kanang kanang ikon siya ba, i-honor ang Ginoo, pinaagi sa iyang mga gihimo. So, diniya mga igsoon, no, dito po, gi-provide sa Ginoo ang iyang ang mga panginahanglan sa mga tao. So, diniya, no, sa karason, kanang na ay mga imposible bitaw sa panahon nga, na ay mga trials, na ay mga, sa tungunahuna nga, imposible kayong mahitabo. Pero diha di ay, kanang maabot ba sa to ang wahunahuna nga, na, kanang dili na to na kaya, no, grabe na ni nga pagsulay, no, so dinaa di ay gusto nga ipakita sa Ginoo nga kaya di ay niyang himuon, no, ang tanan, no, according pa sa word ni God, all things are possible, no, ang tanan posible diha sa to nga buhi nga Dios mga igsoon. So diniya tungod lagi kay sa ilaha nga pagsupak, no, ni Moses, no, og ni Aaron na imo gayud nga wag yun sila, mga igsoon, naka-adto sa promesang dapit, no, sa ato ang abuhi nga Dios, no. So, dinhiya, mga igsoon, igo na lang yun in taon siya, naglantaw. Igo lang to yun in taon siya, nga nakasudong igsoon, no, gipakita sa Ginoo sa yaha, no, nga, kanang Moses moto ang dapit, nga akong giandam para sa yahang nga, at sa mga Israelita. Siguro sa to ang kabahin, no, nga kanang sa to ang part mga igsoon, no, kung kita nagdugay na kaayo nga nag kanang kuan naguban-uban sa mga kwan tapos kita din dili makadto, no, mo nagiingon ni Apostle Paul mga igsoon nga yang gimanso ang iyang kaugalingon tungod kay basin og nagsige na lang siya og pangagni sa uban tapos siya mismo dili di ay makaapil sa dili makasalmot sa maunga kanang kwan dili siya makakuha sa maunga reward, no. So mo na ang ato ang pagpaningkamutan igsoon, no, nga sa ato nga pagpangalagad diha sa atong buhi nga Dios, no, ato jud nga i paningkamutan nga kita gyud pud mismo mao'y maka adto, no, sa dapit nga gisaad sa atong buhi nga Dios nga nika nato, no. So ato asa ni nga padayunon igsoon, no, diniya nagingon siya nga nag-ampo si Moses, no, sa diha nga nakadungog or nakabalo na si Moses nga mamatay na siya, no, nga dili siya makaadto dito sa yutang saad. Sa verse 15 sa chapter 27, nagingon siya dinhi, nag-ampo si Moses, no, nag-ampo siya sa Ginoo, ningon siya, o Ginoo nga Dios, tinubdan sa tanang kinabuhi, nag-ampo ako nga magtudlo ka og tawo nga makapangulo sa katawhan ug makamando kanila aron ang imong katawhan dili mahisama sa mga karnero nga walay magbalantay. Then ingon ang Ginoo ug miingon ang Ginoo kang Moses, ipatawag si Jose ang anak ni Nan, ang tawo nga gigamhan sa espiritu, ug itapion kaniya ang imuhang kamot. So, ini ang mga igsoon, wala po dyan laing concern, no, si Moses, kundili ang mga tao, kay pila dyan siya ka kuan mga igsoon, no, naabdan dyan din taon, o 40 katuig, mga igsoon, ang ilahang paglatas, o ang ilahang pagpakiguban, no, ngadto sa mga katauhan sa satanan ng mga Israelita, mga igsoon. So, nilaliman mo na ng 40 years, no, nga, uban-uban, tapos, nang mo abot jud mga igsoon sa iyaha nga kanang kamatayon, no, nagidad siya 120 years old, no, natong mga tungura, no, kay lahi pa man ang panahon, no, pareha sa karong panahon nga magidad na gani og mga 70 o 80, maragluya naman ang lawas, no, pero kini si Moses mga igsoon baskog pa, no, baskog pa gyud siya, nagingon din niya sa pulong sa Dios, din niya sa Deuteronomy chapter 34, ato asa nga tuan mga igsoon, no, ang pagkamatay ni Moses. So din niya sa Deuteronomy. Deuteronomy chapter 34, no?
at ato na ning pagabasahon. Gikan sa kapatagan sa Moab, mitunga si Moses sa bukid sa Nebo sa kinatumian sa bukid sa Pigsa nga atbang sa Jericho. Unya gipakita siya sa Ginoo sa tibuok Yuta, gikan sa Gilead hangtod sa Dan, ang tibuok Naphtali, ang Yuta sa Ephraim ug Manases, ang tibuok Yuta sa Huda ngadto sa dagat sa Mediterranyo, ang Negev, ang walog sa Jericho nga mao ang syudad sa mga Palamera hangtod sa Zor. Miingon kaniya ang Ginoo, mao kini ang yuta nga gisaad ko kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob nga akong ihatag sa ilahang mga kaliwat. Gipakita ko kini kanimo apan dili ka makaadto dito. Busa namatay dito sa Moab si Moses nga alagad sa Ginoo, sumala gayud sa giingon sa Ginoo o gilubong niya si Moses dito sa usa ka walog sa Moab at bang sa lungsod sa Beth Peor, apan hangtod karon walay nasayod sa tukmang dapit diin siya gilubong. Sa pagkamatay ni Moses, 120 na ang iyahang edad. Abtik ug ligon pa siya ug maayo pagmata. Nagbangutan ang mga Israelita alang kaniya dito sa kapatagan sa Moab sulod sa usa ka bulan. Then si Jose nga anak ni Nan, so continuation siya mga igsuon dito sa atong nabasa sa Numbers chapter 27, no? Then ingon siya dinhi si Jose nga anak ni Nan na puno sa espiritu sa kaalam kay gitapion man ni Moses ang iyang kamot ngadto kang Jose, busa mituman ang mga Israelita kang Jose ug gibuhat nila ang mando nga gihatag sa Ginoo kanila pinaagi kang Moses. Sukad na sukad, walay propeta sa Israel nga sama kang Moses nga suod kaayos sa Ginoo. Then, gisugo siya sa Ginoo sa paghimo sa mga timailhan o mga milagro dito sa Ehipto batok sa paraon o sa tanan niyang opisyal o sa tibuok nasod. Gibuhat usab niya ang nagkalain-laing kahibulungan o makalilisang nga mga butang pinaagi sa talagsaong gahom nga nasaksihan sa tibuok Israel. So, mauni siya ang usa ka butang nga hangtod karon mga igsuon nga kuanhuna-huna gyapuno sa mga Israelita kung unsa gayud ang pagkamaayo sa Ginoo sa pagluwas nila gikan sa kaulipnan mga igsuon gikan sa ilahang nga pagkaulipon dito sa Ehipto mga igsuon, no? So, ato ang ikuan mga igsuon sa reason no nganong si Moses wala nakadto dito because of his anger and kanang hot temper, no. Nagingon siya dinhi mga igsuon mahitungod aning anger, no. It is an uncontrolled emotion, no. Lashing out with harsh words and action, no. Tungod kini nga ato ang pagbati igsuon, no. Wala man pod siguro ay tao nga dili masuko, no. Moabot jud, no, sa punto sa tao nga makuan jud siya ni ini nga pagbati, no, because God ang Ginoo man gani, no, kanang masuko man gani ang Ginoo, no. So samot na tanga tao mga igsuon, so it is an uncontrolled emotion. Dili nato ni siya makontrolar kay nagyud ni labi na kung maabot na sa punto or naay mga tao nga makapasakit ka nato or naa kay mga butang nga wala mahiuyon ni, no. So usahay makabunga ta og mga pulong, no, mga harsh words or kanang mga pulong nga makapasakit bud sa uban or kanang mga pulong, no, nga mga dili maayo nga mga pulong. And also in action, no, mao niya na itabo kang Moses nga iyang gibunalan imbis nga ang giingon sa ginusultihi kining bato ihimuon lang nga sultihan pero ang iyang naitabo no naay gibutang dini ang kanang sa kanang kung naana ka sa kasuko, no, mamahimo ni mo nga kanang naay mugawas nga action sa imuhang nga kanang lawas, no, naay kanang makahimo ka og mga kanang buhat, no, nga kanang
napasikad sa imuha nga kasing-kasing, no? Mo na sa kasing-kasing di magigikan mga igsuon ang ato ang mga kanang mga mahimo nato, no? Kanang mga kuan na ta sa tong pagbati ba, no? Mao na nga kung unsa ato magunitan na, mao na kasi mao na kanang kuan sa uban nga mao na malabay, mao na ma mahimo nga kanang parehas ka mo si sung iyang kay nakagunit man siya sa baston, nakagunit man siya sa maong kanang kining sungkod niya igsoon, iya kang gipuspos, no? Yung gibunalan ang bato dito, naggusagak, no? Ang tubig, mga igsoon, no? So, mauto yung reason, no? Nga, kanang wala dyan in town siya, no? Nakaadto. So, unsa giingon, no? Sa Bible, mga igsoon, mahitungod ni ining nga kasuko, no? So, niingon siya din sa Ecclesiastes chapter 7, verse 9, niingon siya, ayaw patuyangi ang imuha nga kasuko, binuang ang paghambin o kayugot, no? Sa kapagtulunan, nganhi ka na to, no? Sa matagusa ka na to, tungod kay lagi, diligid na to na malikayan, muabot sa punto lagi sa to ang ato ang temper, ang ato ang pagbati, muabot siya na sa boiling point ba, kung sa pagbabukal, babitag ininit, muabot sa boiling point, kaya magkaingon ang uban nga nagbuka, bukal din akong dugo makita ni mo na mga inana bitaw mga kanang mo init na ang imong ulo nga dili nagyud ni mo makontrolar ang imong emotion. So niingon no si King Solomon no, ayaw patuyangi ang imuang kasuko. So ato agyud nga magkuanjuta no ato agyud nga batunan ang espiritu sa Ginoo mga igsoon mo no, nga nagkinahanglan jud ta sa guidance sa Ginoo ug sa pulong sa Ginoo ngano nga kanang kita nga mga kanakan sa Dios no nga gimanduan man jud ta nga pagbasa sa pulong sa Ginoo kay dinhi amang gud nato mabasa or maoni ang ato ang giya sa ato nga pagkinabuhi nga aron nga kita usab makaadto sa dapit nga gisaad sa Ginoo nganhi ka nato which is the new heaven and new earth bag-o nga dapit no nga gisaad sa Ginoo sa tuas. So kung magpabilin nganhi ka nato ang kinaiyahan nga pagka masok anon igsoon lagmit no lagmit nga dili gyud ta makasulod usab no sa gitagana nga dapit no alang ka nato. So padayon ta no unsa pay giingon sa Biblia mahitungod ni ining kasuko mga igsoon according sa ang James chapter sa James chapter 1 verse 20 nag-ingon siya no quick to listen slow to speak and slow to anger for man's anger does not bring about righteous life that God desires no ang pagkasuko di ay mga igsoon no kanang dali ra kay ta masuko wala da ita nakahimo sa pagpahimuot sa Ginoo mo na nga nagmando or nagingon si James mga igsoon no quick to listen mamino ka no then slow to speak then slow to anger no kanang mahinahon nga pagpakig-istorya ngadto sa imuhang nga isig kataw mga igsoon kini ingon pud si King Solomon nga ang mahinahon nga pag-istorya makahupay na siya sa kasuko no unsa pa giingon mga igsoon dinhiya sa Ephesians chapter 4 verse 26 in your anger no abot man gyud sa atong punto sa atong kinabuhi masuko man jud ta no di gyud nato na mapugngan so nag-instruct ni ang mga igsoon in Ephesians chapter 4 verse 26 in your anger do not sin no di sa kung masuko ka ayaw pagpakasala then do not let the sun down while you are still angry no ayaw itugot nga musalop ang adlaw nga magpabili ng kasuko nga natanimo kay dili na siya iya sa Dios no kung abtan di ay mo nang kung naatay pa nagbingkil naatay pa nag-away magreconcile dayon ta no nga kanang kuan kung timanin ninyo, no, for example, sa mga, kuan, magkanang couples, no, sa mga magtiayon, iba dili mo makatulog, ang po, kaysa ba, kanang makatulog ba, nga, kanang mag-away, bitaw, na mag-alingasa, kanang dili makatulog, tungod kay wala na settle, pero pag masettle, na, kanang, na ikahapsay sa palibot, na ikalinaw, no, nga, mahimo nga mabalot sa gugma, no, nga, na ay kwandera sa, for, kanang sa reconciliation ba, no, so, dinhi apod mga igsuon no according sa Proverbs chapter 15 verse 18 no a hot tempered person stirs up conflict but the one who is patient calms the quarrel no ang pagka init ugulo or hot tempered no mahimo na siya nga makapakuan sa conflict kanang makapa
pasalipas sila og no sa panag-away. Mao na nga nagingon si King Solomon mangigsuon nga ang kalma nga pag-istorya no kanang kung ang isa bitaw man ay ginaingon nila nga sa couples daw kung ang isa masuko ang isa makalma so gituduan po taan yung mga igsuon no kaya usahay so kung isa mo transfer na mo super saiyan ang isa po ah so mo kuan po siya kanang mo evolve po siya mo evolve no na nga kalayo jud no. So, mahimo yun nga, dako kayong away, pero nagtudlo ang ginuungan ni kanato igsuon, no nga, kung ang, kaning, ang, kung ang isa masuko, no, kung mahimo ta, nga mahimong kalmado, nga para mahimo nga mahupay pod ang iyahang nga kasuko, no. So, God instruct us today and teach us how to do the right thing, no, sa ang paghimo sa angay nga buhaton, alang sa matagos sa kanato, kay, as I said no kaganina sa akong nasulti kaganina no nga mao gyud ni siya hinungdan no mao ni isa ka hinungdan nga si Moses wala na kaadto dito sa promised land igura gyud nitaw sa tura no igura siya nakakita nga kanang moto ang kanang kuan promised land no igura siya pag pagsudong igsuon no so then no sa napatay kipang oras so padayon no nato igsuon no ato lang itiwason ng chapter 27 karon nga higayon so padayon ta no so the next leader mga igsuon no which is gitawag sa Dios no mahimo nga hulip kang Moses nga mausi Joshua mga igsuon no si Jose dinhi sa Binisaya si Jose Josue no so dini ang mga igsuon no gatinguha ang prayer ni Moses no sa diha nga nakabalo siya ang prayer ni Moses ing gyuna-una nga lamag unsa naka ang mga katawo kung wala na sila mahimo nga leader so moto no nga susama usab sa na bati ni Ginoong Hesus mga igsuon no dito sa Mark chapter 6 verse 34 nga dito siya sa bungtod no nakita niya ang mga katawhan no nga sa iya nga pagtan-aw ni bati siya og kaluoy mga igsuon kay lagi ang mga katawhan nagsigsunod-sunod sa iya no nga daw walay mga magbalantay no nga kanang go astray lang ba ang mga tao sa kalibutan, no? Niatong tungura ang mga tao nga nakapalibot kang Ginoong Jesus, no? So, maupod ang gibati ni Moses mga igsuon, mauna, ug maupod na ang pagbati sa Ginoo, no? Mauna nga sa Mika or sa Mikias chapter 5 verse 2 to 4 mga igsuon, nagaingon siya, Diniano, miingon ng Ginoo, apan ikaw o Bethlehem, Ephrata, bisan ikaw ang gamayng lungsod sa Huda, ana magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, nga ang kagikan nagsukad pa gayod sa kakaraanan. So, magikan gayod no, sa gipromesa sa Dios, nga to kang haring David, mga igsoon. Busa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan, nga to sa ilang mga kaaway. Hangtod nga mga naknao na ang babaying nagbati. Unya ang tanan niyang kadugo, nga gipamihag, mamaul na sa ilang nasod. Inigabot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo ug sa kahalang don nga iya gayod sa Ginoo nga iyang Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan kay ang katawhan sa tibuok kalibutan hu ilaman sa iyang paggagamhanan, no? Ug magdala siya kalinaw. So mo ni siya mga igsuon nga gipropesiya ng daan nga naay moabot, no? Nga leader nga sa ato ang mahimo na to nga like no sa pagkakita ni Moses no sa mga katawhan sa Israel na mamatay na siya kisa naman lang kanang sa kanang makita na to nga mga tigulang ba no kanang matay na sila then silang una-una kinsa naman lang asa naman lang mo magunsa naman lang mo no kamo jud ni kasagaran ako madungog sa mga kanang mga katigulangan na kanang makuana or bisa dili pa kay tigulang pero makabalo na sila ba kung si may tabo sila makayon sila nga magunsa naman lang ka kung wala na ko asa naman lang ka magunsa naman mo so bodyo na siya mga isoon so diri apo gibati po na ni Moses no Lord katong siya ang prayer ba no magunsa naman lang sila Lord kung wala na ko maulay mag wala na magbantay sa ilaha, no? Wala na yung magkuan sa ilaha.
nga mag-lead sa ilaha, so mo to yung prayer nga padalaan, no, magpili ang Ginoo og usa ka leader mga igsoon nga maulag ito si Josue. So sa dirian na panahon mga igsoon, no, gitawag sa Dios si Josue, no, kay tungod unsa ang kuan kanang isa ka kwandiria sa ka qualification, no, sa Ginoo nga nahimo si Josue, no, or si Joshua nahimo siya nga kanang gihulip ka Moses, or siya ang napuli ka Moses nga mulid sa mga katawhan mga igsoon tungod kay siya kigamhan sa Espiritu Santo, no, kung ato ang kuno mga igsoon, no, dito sa Galatians or sa Corinthians nga ang Espiritu sa Dios mo nay naghatag kanato mga igsoon og gugma, og ang gugma maghatag kanato og kalipay, kalinaw, pailob, no, as look to anger nga og kanang dili naay kanang kakuanan mga igsoon ba, no, nga ang gugma gayud kung naa ang espiritu sa Ginoo, gilangkuban gyud na siya sa mga maayo nga mga kinaiyahan. So why God chose Joshua? Because of his character mga igsoon, ug mismo siya gayud usa ka gipili sa Dios o gikonsaran sa Espiritu Santo nga siya na ang maoy mugiya mga igsoon ngadto sa mga katawhan dito sa Promised Land, no? So medyo taas pa siya, pero ato lang sa ani nga putlon karon mga igsoon, kay kung ato ning kanon di mayon daghan pa jud kay tag masulti, no? But in this conclusion mga igsoon, no, nga kini nga ato ang kanang pagtuon karon, no, sa kadako nga lesson nga ni usab ka nato nga mamahimo ta, no, nga mo control sa ato ang emotion, mahimo ta nga ma ang Espiritu sa Dios, no, nagikuan dito ang Espiritu sa Dios in order for us, no, nga makaadto ta sa dapit nga gisaad sa Dios, no, kung anaa ang Espiritu sa Dios nganhi sa matag-usa kanato, no. So dalay gunang Dios, sintak na sa kabuntagon akong